Hello, good morning sa atong mga suking tigpaminaw karon. I hope nga naamo karon sa mga maayong panglawas o usab sa atong mga friends nga naa na nagpuyo sa nagkalain-laing suok sa kalibutan. O I hope nga naapod mo sa mga maayong kahimtang karon. Now niya na pud ko nakabalik na pud ta. Salamat kaayo sa blessings Ginoo nga kanunay gyud siya maghatag kanato og lutsanan nga magkabalikta sa pagpadayon sa pagtuon ining iyang mga pulong. Now siguro di na nato ni siya dugayon, di na nato usikan ang oras ato dayon ni siyang pagasugdan, but sa di pata mo padayon sa paghisgot sa pagtuon ining iyang pulong, ako sa hangyoon pag-usab ang inyong mga ulo, magampo ta mga yutag kaalam sa atong Ginoo. Dalaygon nga Diyos, tagiya sa among kinabuhi. O Diyos, walay puas ang among pagpasalamat sa imong pagkamaayo kanamo. Nga imong ming gihatagan pag-usab karon og tsansa sa pagtuon, sa pag-utingkay sa imong pulong. O Diyos, amo na pong imbitaron ang imong balaan nga presensya. Nubanan sa imong balang espiritu nga unta imong ming hatagan karon sa lawom nga pagsabot sa imong pulong aron madawat maila na mo ang kamatuoran nga imong ipasabot kanamo. Salamat o Diyos sa pagtubag, pagdawat nimo sa among mga pagampo o guban sa kapasayloan sa among mga sala tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Higala igsoon na kadtong milabay nga semana atong ginahisgutan ang duha ka klase sa kasuguan sa Dios. Nga ang una nga kasuguan sa Dios iya gyud ni siyang gipangunayan sa pagsulat sa iyang tudlo. O kini siya nga sugo mao ni siya ang nasulat sa duha ka papan nga bato. Nga kining papan nga bato gibutang niya ni kini nga sugo gihatag niya ni Moses o kini siya nga sugua gibutang gyud ni didto sa Ark of the Covenant sa sulod. O kining Ark of Covenant naa ni siya sa sanctuaryo. Unya ang ikaduhang sugo kadtong sugo nga gisulat gyud sa kamot ni Moses nga gidiktit sa Dios niya. O kini siya nga sugo mo ni siya ang gisulat ni Moses nga gibutang dito sa Ark of the Covenant sa kilid nga naa sa sanctuaryo mga higala igsoon. Og mao ni siya nga sugo ang gitawag og ordinances nga sugo. Og wa na ni siya pulos tungod kay ang anino raman ni. Unya tungod kay anino adunay nag-anino. Unya ang nag-anino ni abot naman nga mao si Kristo. Og mao na nga kining mga halad-halad, mga piyesta nga ilang gi-celebrate kaniadto, wa na ni siya value karon kay si Kristo man ang katumanan ni ana. Pero kining sugo sa Ginoo nga moralo nga gitawag og 10 commandments, wa gyud siya usbag kay wa man ni siya katapusan. Nagpabilin man gihapon ni siya tungod kay sugo man ni. O kini siya nga sugo mga higala igsoon, sa ako nang gikaingon, sama ni siya sa usa ka espeho. Usa ni siya ka espeho nga magtudlo kanato asa dapita ang buling sa atong dagway. Nga kining espeho mo giya asa dapita ang hugaw sa atong buling. Unya ang espeho di na siya maoy mo hinlo sa atong hugaw sa atong buling kundi moadto ta sa tubig. Unya manabunta, unya manghilamos ta, unya mubalik ta sa espeho, unya makita nato diha sa espeho nga wa na tay hugaw. Unya maupod na ang kasuguan sa Ginoo. Ang kasuguan sa Ginoo sama ni siya sa usa ka espeho nga mo tudlo kanato asa tadapitan nakasala. Unya si Kristo maoy mo hugas kanato, siya maoy mo pasaylo, siya mo hatag kanato og grasya. O mao na siya ang purpose kasuguan. O kung naa na ta ni Kristo, magrasyahan na ta. O kining grasya mga higala igsoon, sama ni siya sa ako naning gi-example ninyo nga panahon nga kung makadasmag ta. Unya makadasmag tag usa ka bata baron. Unya siyempre do na tay balaod. Unya kanang balaora dadon sa proseso, dadon sa huwis, sa husgado. Unya ang husgado maoy mo hukom
Unya kung moingon ang husgado nga sige ako kang hatagag pardon, hatagan ta ka og matud pakagawasan nga musantops grasya. Mao na nga di na ka ilawom sa kasuguan. Wa na ka mailawom kay nagrasyahan man ka. Pero once nga makasala kag otro, mukundim nimo ang kasuguan pag-usab nga nakasala ka, balik na po ka sa husgado. So ana mga higala igsuon usab ang kasuguan sa Ginoo. Once nga makasala ta, automatically si Kristo na adiha andam sa pagtabang nimo, unya hatagan kaniyag pardon, nya makadawat ka grasya. Unya wa na ka mailawom sa kasuguan. Pero panahon nga makasala ka, mahimong ikundim na pug kas kasuguan. Ikundim ka nga nakasala ka. So unya hatagan na pug ka grasya o kaluoy. So ana mga higala igsoon, ang mga tao nga nagsunod nga naa ni Kristo, dili na sila ilawom sa kasuguan tungod kay nagrasyahan naman na sila. Pero ang kasuguan naa lang gihapon nagpabilin ng gihapon. Og di gyud ni siya pwedeng wad-on tungod kay kasuguan man ni Ginoo. Og mao na nga niningtak na sa kabuntagon karon atong padayunon sa pagtuon og atong hisgutan karon o hatagan sa pagtagad kining usa sa mga sugo nga naas na pulo ka sugo nga kining title ining sugo mao ni siya ang Sabat nga gilikay-likayan sa uban nga mga pagtulunan. Og naa ni siya sa upat ka sugo. Og atong nasayran nga ang napulo ka sugo mga higala igsoon, di gyud siya pwedeng walaon. Dili gyud ni siya pwedeng siyam lay atong tumanon. Napulo gyud tanan. Og matingata sa uban nga moingon nga way sugo, pero ang siyam ginatuman, pero ang kaupat likay-likayan. Mo na nga ato ni siyang gamay hatagan og pagtagad kay aron masabtan nato, aron mailhan nato nga angayan gyud ni siyang tumanon kay ang kasuguan sama ni siya sa kadina ba. Atong mabasa na Santiago 2:10 nga tinuod nagtuman ka sa dili ka magpatay, nagtuman ka ana, dili ka manapaw, nagtuman ka ana. Pero pagdating sa pag-ingon nga namakak ka, bungka gihapon tanan mga higala igsoon. Sama na sa kadina lagi nga wa tuod ka magpatay, nagtahod ka sa imong ginikanan og inahan pero namakak ka. Mao na ang bungka gihapon. So kinahanglan imo gyud na siyang tumanon. Kining napulo ka mga sugo, dili kay siyam lang ang imong ginatuman. So mao na nga ato ni siyang pahatagan og pagtagad kining ikaupat ka sugo nga naa sa 10 Commandments. Ato ni siyang hisgutan. Og atong nasayran nahibaluan nga sa pagbuhat sa kalibutan mga higala igsoon. Nga atong mabasa sa Genesis 2:1 hangtod sa 3, diha ang panahon na sa dihang nahuman as Kristus pagbuhat sa kalibutan. Sa adlaw nga ikapito, iyang gihatagan ni siya pinasahi nga adlaw. Gihatagan niya pinasahi nga blessing. O nga ni doon na siya ginabuhat, even do nga nagpahulay siya na ng panahon sa adlaw sa ikapito, pero doon nagyapon siya buluhaton kay nagbalaan man o niya nagpanalangin. So nagyapon siya, pero lahi ni siya nga pagbuhat sa iyang ginabuhat ni adtong unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulo hangtod sa ikaunom ka adlaw. So lahi ni siya nga pagbuhat niya kun dili kini siya nagapasantop, paila sa focus about sa blessing og sa mga panalangin. Onya kining creation ato nang nasabtan nga kining creation dili lamang ingon nga millions gyud ni. 7 millions ang iyang pagkabuhat sa kalibutan, kundi kini siya simana ni siya. Week ni siya. Unsa may itong prueba? Ato nasayran nga ang creation 7 days gyud ni siya tungod kay nganuman human diha nga pagkasulat. Ang yum nagpasabot man na siya og literal day. Nagpasabot na siya literal day. Onya ang pangutana dinhi nga unsa maning adlaw nga Sabado, unsa maning adlaw nga ikapito, Sabado ba ni or Sabat or unsa baron? Tinuod ba ning atong ipanulti dinhi nga daghay mo ingon nga dili daw kuno ni Sabado, dili daw kuno ni Sabat kining ikapito. Atong patubagon kining Biblia mga higala igsoon sa Exodus 20:1
8 hangtod sa 11. Kung atong basahon dinhi nag-ingon siya dinhi, for in a 6 days Lord made heaven and earth, the sea and all that them is, and he rested on the 7th day. So imong nakita nga kini siya nga ginahimo niya, nagtumbok ni, nagpasabot ni diha sa creation day. Unya kung imong padayonon, wherefore sa ato pa, the Lord blessed the Sabbath. So imong nakita nga ang ikapito mao gyud ang Sabbath, kay gitawag niya nig ikapito pero gitawag po niya nig Sabbath tungod kay mipahulay man, gipanalanginan, gibalaan. So tulo ka butang ang iyang ginahimo diha sa adlaw nga ikapito nga gitawag og Sabado, or Sabat sa atong pinulungan. Mao na nga di nato ni siya ikalimod, di nato ni siya ikadinay nga kining ikapito mao gyud siya ang Sabat. Onya wa pud ni siya magtumbok dinhi nga para nis mga Hudiyo lang, kundi imong masabot dinhi nga para nis tanan, tungod kay ngano man wa pagod dihay Bisaya, wa pay English, onya wala pay Hudiyo or mga Arabo. Usa pa gyud na siya kasinultihan diha mga higala igsoon. Mao na nga di gyud pwede nga para lang nis mga Hudiyo kundi para gyud nis tao. Girepers gyud niya. Onya kining ikapito nga mao ang Sabat nga gituohan natong Sabado, unsa ka tinuod nga ang Domingo mao gyud ang ikapito. Atong tan-awon, atong hisgutan, atong basahon din is Mateo 28:1 nga ingon dinhi, kadlawon pas Domingo human sa adlaw nga igpapahulay. So atong nasabot din is Mateo 28:1 nga si Maria Magdalena human sa adlaw nga igpapahulay, miadto dayon siya sa lubnganan dito ni Kristo. Adto siya unya Domingo tong adlaw, unya dinhi nagpaklaro nga human sa adlaw igpapahulay. So sa ato pa pagkahuman sa Sabado, siyempre Domingo gyud ang musunod. Domingo gyud ang musunod. O kung atong tan-awon po sa kalendaryo, klaro o tataw dinhi mga higala igsoon nga human sa Sabado ang next gyud Sunday. Unya imong kwentahon dinhi Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So sa ato pa ang next ni ana Sunday gyud, di gyud pwede nga ang Sunday mahimong ikapito kundi una gyud siyang adlaw nga semana. In fact, kung atong hisgutan o tan-awon ang dictionary, ang Merriam Dictionary, nagpaklaro, nagpadayag nga ang unang adlaw sa semana maong Domingo, the first day of the week is a Sunday. Unya ang Collins Dictionary nagpaklaro po, nagpadayag nga ang unang adlaw sa semana maong Domingo. Unya ang Google pod, og ang Wikipedia nagpaklaro pod nga ang Sunday, matupad ni Sunday is the first day of the week. So mao na siya mga higala igsoon, klaro og tataw nga ang Domingo di gyud pwedeng himuon nimog ikapito kundi ang Domingo gyud gitawag na siya first day of the week. So therefore ang Saturday nga gitawag natog Sabbath, gitawag na siya og ikapito nga adlaw nga gitawag po sa Ginoo og igpapahulay mga higala igsoon. Wala nga ang Biblia lagi sa Mateo 28:1 nagpaklaro nga in the end of the Sabbath, ingon pa din in the end of the Sabbath, sa ato pa human sa adlaw nga Sabado, as it began to dawn towards the first day of the week. Matod pa din sa dihang nagbanag-banag na ang adlaw nga unang adlaw sa semana. Anyway, sa laing version ni gitawag ni siya ang unang adlaw sa semana Domingo. O ato na ng klaro na dayag nga sa dictionary ang first day of the week is a Sunday. So klaro din nga di pwede nga ang Domingo tawag nato og ikapito kundi first day of the week. Human kuno sa adlaw Sabado, nya sa nagbanag-banag pa ang nahunang adlaw sa semana which is maong Domingo. So klaro nga ang unang adlaw sa semana maong Domingo, unya human sa Sabado lagi mao gyud ang Domingo. So klaro o tataw o dayag mga higala igsoon. Unya kining Sabado wag yun ni siya katapusan. Ang atong basahon sa Exodus 31:16 nagingon siya din to observe the Sabbath throughout their generation as a perpetual covenant. So sa ato pa kining Sabado, iya gyud ning pakigsaad
sa atong mga kaliwat-liwatan, sa mga kaliwat-liwatan, sa mga pinili sa katawhan sa Ginoo, sa mga Israelites kaniadto. O wa ni siya katapusan kay saad man ni. O klaro din nga usahay dunay mga tao karon nga magbuot-buot sa pagtapos niini nga ang Biblia nagpaklaro, nagpadayag nga wala ni siya katapusan. Kay kabinan man. Unya kung atong basahon pod ang Salmo 89:34 nag-ingon siya dinhi, "My covenant I will not break." Ang akong pakigsaad dili gyud nako gub-on. Kung imong padayon sa pagbasa, "Nor alter the word that has gone out of my lips." Bisan pa kuno ang iyang mga pulong nga migawas sa iyang baba, dili gyud niya pagausbon mga higala igsoon. So klaro o tataw nga di gyud pwede ning usbon. Og maubitaw nga sa pag-anhi ni Kristo sa Mateo 5:17-18 nga ingon siya dinig, "Wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundili aron sa pagtuman ini nga bisan kunog usa ka tulpok laliman kanana." Unya mga hasta sa pag-ingon-ingon nga wa na ang adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabat. Samara nga atong gilapas Kristo. Mao na nga si Kristo gani bisag usa gani kuno katulpok kinahanglan tumanon nya kita di noon ta mutuman siyam ray atong tumanon, di na pwede mga higala igsoon. Tumanon gyud nato ni siya tungod kay wa man ni siya katapusan. O ngani ang Ecclesiastes 12:13 nag-ingon siya, "Fear God and keep His commandment, for this is the whole duty of man." Tiamo na. Wa gyud mo ingon dinhi mga higala igsoon nga para ras mga Hudiyo. Ingon dinhi, tibuok o katungdanan sa tao kining pagtuman sa iyang kasuguan. Katungdanan niya kining iyang pagtuman sa kasuguan. Mao na nga isip-isipon nato, hunahunahon nato nga para gyud ni siya sa tao. Mao bitaw nga ang Marcos 2:27 ingon dinhi, "And he said to them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath." So kita nga tao gibuhatan gyud taniya og adlaw nga igpapahulay nga maong Sabado. Wa gyud mo ingon nga ang Sabado or ang kalo gibuhat na para sa ulo. Ingon dinhi nga ang Sabado kita nga tao ang ulo gibuhatan ta og kalo, mao pud ang Sabado. Kita nga tao gibuhatan ta og adlaw nga igpapahulay aron ta mo pahulay aron atong ilhon ang Dios nga mao'y maglalalang sa kalibutan. O ngani matud pa sa Isaiah 56:2 nga kun ang tao magkeep ning iyang adlaw nga igpapahulay, hatagan og panalangin. Hatagag panalangin. Dili lamang kay hatagag panalangin, matud pa sa Isaiah 56:6 nga iyang unsa man iyang himuon nga alagad. Bisan pa kuno kag pariner, bisan pa kuno kag hintil, pero kung mukip ka sa iyang gitawag adlaw nga ikapito, unsa man mahimo kaniyang alagad. Pagkanindot ni anak mga higala igsoon, no? So og mao na nga ang katawhan sa Ginoo, ang mga Christian kay human naman namatay si Kristo niini. Dinhi sa Lucas 23:55-56 nga nag-ingon siya dinhi, "Then they return and prepare spices and fragrant oils, and they rested on the Sabbath according to the law." Og sila mipahulay sa adlaw nga igpapahulay sumala sa kasuguan. Wag yun mo ingon sumala sa mga Hudiyo. Sumala sa kasuguan nga naa sa napulo kasugo. So mao ni nga ang sugo mga higala igsoon nga Sabat tumanon pa nato ni tungod kay katungdanan nato ni siya. Og mao na nga mga Christian kaniadto nga nagsunod ni Kristo, mipahulay pud sila sa adlaw nga ikapito nga maong Sabat mga higala igsoon. Og ngani ang mga babae pud nga mga followers pud ni Kristo sab, bisag wa sila simbahan, didto na lamang sila sa kilid sa rivers
matud pa nag-gathered sila aron sa pag-ampo, pag-awit yan ang panahon na mao na nga sulti-sulti about pulong sa Ginoo. So naa sila pa nagkatigom sa adlaw nga ikapito nga mao ang adlaw nga Sabado. Og mismo sa Ginoong Hesus usab iyag yung nabatasan ni mga higala igsoon ang pagsulod sa adlaw nga sinaguga, sa adlaw nga igpapahulay. Og si Apostol Pablo pod mao sab lang gihapon. Iya pod gihapon nabatasan ang pagsulod sa adlaw nga Sabado sa sinaguga. Og mao na nga di gyud siya pwedeng walaon. Mao na nga kung kita katawhan sa Ginoo matud pa sa Hebrehanon 4:9 nga there remains then the Sabbath rest for the people of God. So mao nang nagpabilin paghihapon ni kining Sabado sa katawhan sa Ginoo nga mo keep gihapon ta niini mga higala igsoon kay sa ako nang giingon wala ni siya katapusan. Kining adlaw nga ipapahulay mga higala igsoon. Mao na nga kung katawhan tas Ginoo unya kining katawhan sa Ginoo mao ni siya dadon didto langit. Unya ang mga katawhan sa Ginoo nga dadon didto langit patika na siya mga higala igsoon. Sumala pa sa Ezekiel 22. Moreover also I give them my Sabbath to be a sign between me and them. So kadtong mga nagakip sa adlaw nga ipapahulay iya na siyang silyuhan, iya na siyang markahan. Kita ninyo ning silyo mga higala igsoon kung for example moadto mo barangay ya mga mo barangay clearance unya kanang barangay clearance na silyos barangay. So kung naisilyo gani nagpasabot na siya mga higala igsoon nga ang authority sa kinatibuk-an nga barangay naa diha sa silyo. Nag-support nimo. Mao pod ang katawhan sa Ginoo nga panahon nga naa ka nagkeep ka sa tinud-anay nga pagsimba sa adlaw nga igpapahulay nga maong adlaw nga Sabado, silyuhan ka nga buot pasabot ang authority, ang kagahom sa Dios naa diha behind nimo mga higala igsoon nga nagpakita nga siya maoy maglalalang, siya na puno sa gugma, siya nagsupport diha nimo mga higala igsoon. Mao na ang kinatibuk-an. Og matud pa sa Isaiah 58:13 kung kita mo keep sa iyang balaan nga adlaw nga igpapahulay kinahanglan sundon pud nato ning requirements niya nga kinahanglan nga ang atong tiil dili nato itipas ngadto sa dili pagdaig niya kay kini kung pagsimba sa adlaw nga igpapahulay kinahanglan ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing dili atong kaugalingong pleasure ana bang kalingawan ba kinahanglan ang atong hunahuna ipokus nato diha sa Ginoo, ipokus nato ang atong kasing-kasing diha niya, ang atong mga sinultihan atol pa dinhi atong mga sinultihan dili mga binuang ba ang atong bisag unsa na lang nga mga kalingawan o bisag unsa nga mga buluhaton mga negosyo nga atong gipanghuna-huna kinahanglan ato na siyang ipakilid kundili holdi ato na siyang ipokus sa pagdaig sa atong maglalalang mga higala igsoon. Mao na siya kung mahimo gani kung mahilig ka og panambal, kung mahimo sa tunga sa adlaw imo nang igahin gyud sa pagpanambal sama ni Kristo ba. Imo makita sa Marcos 12:12 nga si Kristo nanambal siya sa adlaw Sabado. Nambal siya kay usa po na siya ka butang sa pagdaig ni Ginoong Hesus. Pagdaig sa Dios nga atong magbubuhat sa langit ug siyota kay panahon nga imo siyang maayo, siyempre makadaig man siya sa Ginoo. Malipay man siya so ang Ginoo may ma-exalt ni ana mga higala igsoon. Mao nang gibuhat ni Kristo pero subong palandungon nga pagbuhat ni Kristo ni ana giisyuhan si Kristo nga nakalapas kasuguan. Pero wa nila masabti nga kana di ay usa di na siya kapag buhat ug maayo o pagdaig sa ngalan sa Dios mga higala igsoon. So mao nay wa masabtis mga Hudiyo kaniadto og mao pud ni ang ato pud angayan untang buhaton nga ang tanang butang nga maayo sama ni anang panambal usa na siya ka giya, usa na siya ka dalan diin paghatag og exalt sa ngalan sa atong Dios nga maoy magbubuhat sa langit ug siyota. So mao na siya importante pero kung dili nato tuman kining mga requirement
nga gisugo sa Ginoo sama niya nang mabasa sa Isaias 58:13 nga panahon nga naa ka simbahan niya nga atong hunahuna wala diya sa church, sige rag negosyo, sige rag panlibak unsa paron kitay katumanan ni ana mga higala igsuon nga atong mabasa sa Usyas 2:11 nga iyang adlaw nga ipapahulay nga pahunungon sa Ginoo na di na iya sa Dios kay ang iya sa Dios God ipokus nato ang atong kaugalingon do na tabay close relationship ni anang panahon na naatay close relationship ni anang panahon na sa panahon sa adlaw nga ipapahulay ug di ta magpakasala ni ana atong ipokus ang atong kaugalingon ni anang adlaw nga ipapahulay kay once nga ang atong hunahuna ang atong kasing-kasing ang atong sinultihan sa panahon sa adlaw nga ipapahulay naato ang imong presensya diha pero ang imong hunahuna ang imong kasing-kasing tuara sa kalingawan tuara sa negosyo tawgo na sa Ginoo mga higala igsuon og iyang adlaw igpapahulay dili na natawgon sa Dios og akong adlaw igpapahulay mo na nga bantayan nato na siya kamo nga mga nagkeep sa adlaw nga Sabat ato na siyang isip-isipon huna-hunaon mga higala igsuon aron mabat na nato ang tiunay nga pagsimba sa iyang adlaw nga igpapahulay nga gihatag niya sa tao nga mao na nga kung gusto nato ni siyang mabatnan, kung gusto tang moadto sa langit, kay dito sa langit God sa Isaiah 66:22-23, ang mga tao nga mga niluwas dito, mga Sabbath keepers gihapon. So dili gyud pwede nga ang mga tao nga luwason dito Sunday keepers, Sabbath keepers gyud ang iyang luwason. Mao na nga importante nga dinhi patas kalibutan ato na ni siyang bansayon mga higala igsoon kay lain man pong paminaw niya ng nga Sunday keepers taon niya pag-abot sa langit Sabbath keepers dito mura gud niya ng ugma or sunod bulan dunay dulang basketball unya sige kag practice og soccer unya ang inyong tournament basketball nya ang resulta sipa-sipaon nimong bola imbis kay imo pang i-shoot didto sa ring nasipaon na lamang nimo kay nag-train man ka bola, nag-train man ka og soccer. So di na pwede kung unsa ang gigawi dito sa langit, mao pod ang gawion nimo dinhi mga higala igsoon sa kalibutan. Kung Sabbath keepers dito dinhi pas kalibutan, imo nang trinihon ang imong kaugalingon nga mag-Sabbath keepers pud ka. Mag-training na ka kay usa ni siya nga guide nato ngadto sa langit nga mahimo putang Sabbath keepers mga higala igsoon. O kini siya kamatuoran ni siya o gi-offer ni Kristo matag usa kanato. Gusto niya nga ipadawat kining kamatuoran kay si Kristo man ang kamatuoran nga mo hatag kanato og insakto nga kagawasan. Matud pa sa Biblia sa Juan 8:32 nga nag-ingon siya din then you will know the truth and the truth will set you free. So mao ni nakanindot mga higala igsoon nga kung imo ni siyang dawaton kining akong ginahisgutan karon sama ra usab nga imong gidawat si Kristo nga mao'y utor sa kamatuoran. Unya kung madawat nimo ning kamatuoran simpre sa giingon sa 1 Juan 5:3 loving God means keeping His commandments, and His commandments are not burdensome. So, ang gugma kuno, buot pasabot, kinahanglan mo bantay ka sa iyang kasuguan, o kining iyang kasuguan, di yun ni siya bugat kung naas Kristo sa imong kasing-kasing. Mao na mga higala igsoon, atong isip-isipon, hunahunaon nato, nga kung kita naas grasya ni Kristo, kung kita naay gugma ni Kristo, atong pamalandungon nga ang kasuguan naapo diha. Muna nga timbang-timbangon tani. Ang kamatuoran nga akong giyagyag sa matag usa kaninyo kay maghatag ka nato og kagawasan. Maghatag ka nato og kagawasan sa kinabuhing walay katapusan. Muna nga kung gusto ka nga madawat nimo ning kinabuhing walay katapusan, dawata ang iyang gi-offer mga higala igsuon sa pagtulunan sa kamatuoran aron
dili ta mahiapil sa hukom nga gitagana niya ni adtong mga tao nga nag-ignore sa kamatuoran nga iyang gina-offer. Sa atong isip-isipon, hunahuna-on nato pag-ayo mga higala igsoon. Ilabi na ni ining hinapos nga panahon. Kay I believe Jesus is coming very very soon. Manang timbang-timbang nga pag-ayo ninyo karon kung angayan ba ninyo ning dawaton o dili ba. Kay usa ni siya ka-importanteng butang. Nala sige higala igsoon hindi na lamang kukutob kini ang inyong higala amigos kahanginan manamilit sa matag usa ka nato ang Ginoong Dios magapanalangin.